Atol sa mabulokong Atol sa mabulokong pagpangampanya karong taliabot ang eleksyon, napaisip ba mo kung unsa ang dagway sa eleksyon human ang World War II? Kana ang hisgutan sa podcast sa award-winning journalist nga si Howie Severino. Ang Howie Severino presents Moments in Election History. Mao kana ang Ramon Magsaysay, kana ang gikonsiderang pinakaunang viral presidential campaign jingle nga gigamit ni kanhi Pangulong Ramon Magsaysay niadtong 1953. Ang istorya sa likod sa maong jingle tukion ni Severino kauban ang history o political science experts, lakip ang anak mismo sa composer sa jingle nga si kanhi Senador Raul Manglapus. Dungan tang maki-Throwback Thursday ugma March 20 sa managlahing streaming platforms sa GMA Integrated News.